A day in my life as a makeup artist here sa Southern Leyte. Mga Vab, alas 4 pa lang sa buntag pero mata na pud ka. Ang atong racket karong adlaw kay diri ra sa Libagon para sa ordination sa tito sa akong client. Dool ra kayo siya sa among balay mga Vab pero kailangan gihapon ta mo mataog sa iyo. Kay daghan man gud ang naghunahon na nga kung dool ang event pwede ra magdugay-dugay og tulog. Pero sa among trabaho dili na mao ang realidad. Una jud na akong buhaton kada buntag kay magkapigamay dayon i-check na akong mga makeup kit. Kay bisa nakahinlo og prep na nihong mga gamit mga Vab, ako gihapon check kung kompleto ba gihapon. Kaya usahay ang usa ka gamay nga butang nga makalimtan mahimong dakong problema inganing abot sa venue. Ug padulong na ta sa Libagon, bisan pila ra ka minuto ang biyahe ganahan gihapon ko sa iyo nga moabot. Para dili ko magdali mga Veb no, para relax ra pud ang client. Kay kabantay ba mo kung ang makeup artist ang nagdali maapektuhan pud ang outcome. Mo nang akong gusto pag abot nako kalmado ko ug ready na mo trabaho. And ako'y gusto i-share karon nga lesson nga ako natun-an sa pila ka tuig nako isip makeup artist. Sa kinabuhi dili tanang trabaho sukdon pinaagi sa kalayo sa imong giadtuan. Nay mga tawo moingon duol ra man di ay ang imong giadtuan, dali ra na pero ang tinuod parehas sa gihapon namong preparation. Among oras sa pagmata parehas, among responsibilidad parehas. Ug ang among goal nga mapalipay ang client parehas sa gihapon. Karong adlaw ako client kay mo attend sa ordination sa iyang tito. Dili man siya ang main person sa event pero gusto gihapon niya nga presentable, confident siya. Kana usa sa akong ganahan sa makeup. Kay dili ginahanglan ikaw ang bride, debutante o candidate para deserving ka mga feel nimo nga gwapa. Usahay ang usa ka simple nga event mahimong usa ka pinaka-importante nga memorable sa adlaw sa imong kinabuhi. And kabalo ba mo unsay akong na-observe? Kasagaran sa mga client before sila magpa-makeup, video call ba pa sila? Mangutana sila og okay ra ba ang ilang skin, bagay ba ni nako ug dili ba over ang makeup? Pero human sa makeup, lahi na ilang smile, lahi na ilang confidence. And usahay dili jud ang makeup ang pinakadako nga nagbag-o kung dili ang ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon. And mao na ang pinaka-rewarding nga part sa akong trabaho. Na-realize pud nako nga dili lang di ay makeup ang akong gihatag sa akong client. Kay usahay listener pug ko. Kay nay mga client nga mag-share sa ilang problem and naay excited sa event, aguban gikulbaan ug naay uban nga happy kaadyo. Ug sa pila ka minutes nga mag-makeup me murag nahimo pud nga part ko sa ilang adlaw. And kabalo mo usay abi jud sa uban nga sayo ra ang makeup, work foundation lang, eyeshadow, lipstick din human na. Pero sa tinuod lang kadanaw nga akong gikapon lahi-lahi jud og approach. Dili pwede nga kung unsay gibuhat nako sa usa ka client mao pud dayon akong buhatan sa sunod. Kay lahi ta og skin type, lahi ang face shape, ug lahi ang personality. And lahi pod ang gusto sa matag usa mga that. Nang before jud ko magsugod akong tan-awon og unsa ang bagay sa ilang now. Ug dili kay kung unsa ang uso karon mga that. Sa makeup importante jud ang pasensya ug dili pwede nga magdali ka kay once masayop ka, mas hasol pa jud na i-correct mga that. Nang maski sayuta na mata og kulang sa tulog usahay, iniglingkod na sa client mga Veb, kinahanglan kalmado gihapon ang kamot ug klaro nga ang hunahuna. Before dito nag-proceed sa ilang makeup session mga Veb, gipa-breakfast sa pud nila madam. And after breakfast, proceed na pud sa makeup. By the way mga Veb, nakoy pangutana para ninyo, kamo ba unsa inyong tan-aw sa makeup para lang ba ni sa pangpagwapa? Comment down below. Kay para nako dili ang jud ni siya about beauty, ang makeup usahay makahatag og confidence. Sana makita nimo ang client kapag lingkod niya medyo mahadlok pa siya mo tanaw sa sami. Pero pag human mga Veb, murag lahi na iyang aura mo ng moment nga makapahappy jud nako. And human na ta sa atong client, ready na sila para sa ordination celebration. And simple lang makeup pero elegant, fresh. Ug mao gyud na akong goal para sa family celebration sama ani nga event mga Veb. Kabalo mo unsay akong pinaka-thankful mga Veb. Thankful ko nga bisan gamay ra ang Southern Leyte daghan kayo kog na-meet nga buotan nga mga client. Ang uban once lang nako na make-upan pero after pila ka months mo balik na pud sila. Kana nga trust dili jud na mabayluan og kwarta. Mo nang kada racket akong paningkamutan nga matagaan sila og serbisyo nga dili nila kalimtan. And mao to mga Veb atong adlaw karon bisan sayo kayo nga mata og duol ang venue successful gihapon ang atong racket. And congratulations sa pamilya sa akong client sa ordination sa ilang tito. May the special celebration bring more blessing to your family. And daghan kayong salamat sa iyong padayon nga pagsuporta sa akong journey isip makeup artist. And by the way mga Veb, kung ganahan pa mo yung ani nga vlog nga dili lang puro makeup kundi ang tinuod nga istorya sa among trabaho. Don't forget to like, share, and follow. Bye moy!